tanaw ka, good. Kuha na, madalik sa yung daddy mo niya. Tara, baka. Berang baka sa ubos, Zak. Naray man. Kabugso man ang iyahang titi. Uy. Tara, uy. Uy, tara, nagdinaganay. Sus. Ilasa. Dili day na mabitik, day. Oh. Uy. Oo, naaman day nagdagbitik, makasabot lagi ko nooy. May buot mangguna sila. Pastilan ko Ginoo mga kaibigan, ang baka basta makabuhi lisura gidakpon. Kay dilim gina sila mo uli gud sa balay gud sa amo. Ang kanding mas maayo ang kanding kag makabuhi gani mo uli gud sa balay. Pero ang baka bisag asan lang ginalaag. Muna. Kaganiha pag ginang sayo sa buntag. Yun nga nakabuhi. Nagkaon pa ko sa pamahaw. Nya karon, hapon na. Wa lang gihapon. Na ang mga silingan nagtinabangay na og dakop. Wa lang gid gihapon madakpi. Ikaw tabang ko ka? Mga kaibigan, anak ko diha manguha og laog. Na ipil-ipil diha, na muhugani, na ay gimilina, nangka, saging. Sa daghan kay na klase diha mga kaibigan, tuwa na paingon ang baka. Nisuot na mga kaibigan. Kini nagapuro nga tawo mo unto ang tagiya o nagdagan. Gamay nga tawo na siya kanang nagpurong og puti. Nagda sila bunal para lang na siya nga hadlukon ang baka. Dili man na maayo nga puspusan ang baka kay madaot man pud ang baka, mulaguman ma daot ang iyahang lawas. Pag hadlok lang, nagyod hadlok ba? Korniron. Karon nagdinaganay na ni sila kay ilahan ni nga korniron. Basin makuha na diha. Kay siot naman kayo, di na nakalusot. Tara. Makalusot. Makornir na diha, makalusot na. Hangos. Abot ko na sila dito sa Katubhan. Dito sa Kaprangko nga asinda nya balik na po dire. Sus naman yun paita mauna nga ako nakaingon kong dili lang ko magbuhi og baka kay lisod man kayo ang baka ug mo'y makabuhi kay dili man na muuli sa balay sa tagiya, dili man muuli ang kanding kay ug mo'y makabuhi mga kaibigan, dili man problema kay muuli man. Ang problema ra pud sa mga kanding kung masugatan og mga kawatan makawat yun. Kay anad man, muuli naman sila silang balay. Mag-uwan, muuli. Sige. Kay muuli ra pud. Kung tara ang baka. Uy. Ala nakalusot guy, naanag yun. Sus Ginoo ko, buntis way aning baka ha. Karon ra ba ning sunod buwan? Mura karon ning buwan na mo anak ni. Perting kago agi Ginoo ning baka yun. Kaning naglong silib og blong nga kaibigan nga babae, mauni siya ang asawa sa tagiya. May lang hindi ni kalusot ako aron. Naarap ko ang kasi. Buang ka! Kapay na kayo mo. Napungot na ang tagiya mga kaibigan. Napungot na yung taon. Luoy kayo kay napungot na kay kaganiha pag unay silang dinaganay. Nas kural mga kaibigan. Hingso na sa mga kural. Basin og makuha na wadakpa na ron. Kay ako i-check mga kaibigan kay hingso na sa amuang kural. Basin og nadaot ang atong dagan ko mga kaibigan.
Uy, nakalusot. Adto na nasuwanang paingon. Liso na ginabadakpan. Kalusot man. Muadto na nasuwanang. Ang katuwa pa kalusot. Kalusot na, adto na ginasawanang. Liso na nadakpan, kaya dako na kayo wanang dito. Ato ra. Pudakpan na na, amo na. Biha no. Uyawa, uy, wa man gipon na hikapikapon man gina ang baka kay parang maanad. Nya kay kana wala ginahikap-hikap sa nag-atiman. Inig-abot gikan sa trabaho, lawgan, paimnon, itugway, ipastol, biyaan. Wa joy hapoy-hapoy ba? Kinahanglan importante gyud sa atong hayop imuha ginang hapoy-hapoyon. Lablab, lablab. Ay kandi, imbaka, pag binutan. Wala pa dyan hindakpi, uy! Wala pa hindakpi. Mga kaibigan, maurot akong video mga kaibigan, tikitaas na kayo. Wala pa hindakpi. Mauli na lang ko mga kaibigan. Kaya giyuhaw na ko. Gigutom pag yun ko. Sige, bye-bye. Subscribe, like, and share.